mo baya sa daamon nga magdaog ka nga ni. Papaliwanan ni mo ton kuan matet ako anak. Ulit magsada iyo, kay pinanagan ko na kamo. Diri kay Wala niyo mga awod. plataporma. Wala niyo mga awod. Takwarta ubos, di ba ako na kinatag iyo. Ba daw inin niya inang inin. Ingawit Kay mo ito sa daamon kap. Wari Di ko- ba nak? Amo niya sa daton. Tara na kay nagdagyan ni kapitan. Aniya sa daton nga papabutangan kay mata. Tara tara kakatuon ta kay bahin diri naton maabtan tara tara. Tara. Kapapaso. Nawat kagipan mga tao. Dako ko dyan natakot. Sigurado ko lang ako. Anak mga saan, di ko panulumanon. Swerte na nga. Kapapaso. Amo na yun atong balin ni kapitan. Mopay! Kap! Maliliwanan na gud ang nakita ni imong mata. Kaya amon sa daton. Oo, tay. Makakita ka na gud mga paya ng mga maglibsog. Oo, Mopay! Kap! Ano? Kapag nakulit yun, huwag ka muna liwat. Maliliwanan na gud ang nakita ni imong mata. Kaya among ton aton pangandoy ha. Kon, awadin na ton adin hay kapitan. Kap! Oy, Oy, mopay nga adlaw kap. ka muna liwat. Oy, kap solid bang kumayada di da pagkaw na yun. Peste ka mo, nakakabuisit na ka mo, wala pakurukwarta na. Kaya ano tuyo? Ano mo baya sa daamon nga magdaog ka nga ni. Papaliwanan ni mo ton kuan matet ako anak. Ulit magsada iyo, kay pinanagan ko na ka mo. Diri kay Wala niyo mga awod. plataporma. Wala niyo mga awod. Takwarta ubos, di ba ako na kinatag iyo. Ba daw inin niya inang inin. Ingawit Kay mo ito sa daamon kap. Wari Di ko- ba nak? Amo niya sa daton. Wala magsad. Mano, diri ko limtan na to na ako Wala na. magsada iyo. Ay, Anak ko na sada iyo. Nga, bubuligan ko ka mo, amo na di wala panliwanin mga mata. Kay wala ko tigara akos ng mga panliwanin mata. Kung masiki ka mo, ala na ako isda nga buka mo, diliwan tat ya mata. Diri ada pwede. Ha? Diri ada pwede. Pwede siguro budlis ka na mga budlis kuan. Mga burot. Ada, Mga isda. kamu lihat bahala. Kumuna, magbutang. Isda na takaya. John, isda. Waray ko na kwarta ngay ko na iyo. wala ko di ba? Waray. Sige na. Ngay, magpapakabuisit ka mo. Ah, sige, Napakaway sige. ako. Oh, sige. Baka di ako ah. Kawari yung klaro nga aton gimpadaog nga kapitan. Ano una ka upay pa yan niyang mga plataporma yan ang waray nagot kuan. Inistin nga kapitan yan. Ay lamay sunod. Sunod nga eleksyon ay napagbutos ha. Oo. Baka kuan ito niya na pagsunod.